Ngayong tungod sa silos o sa kamisis ang isabligan og ininit nga tubig sa iyang mister. Ang live report ni Nico Sereno. Nick! Yes lang, desidido gyud nga mupasaka og reklamo kining asawa batok sa iyang bana human siya makaangkon og mga first degree burns human siyang gilapwaan og init nga tubig. Napuno sa mga paso kining 43 anyos nga ginang taga-barangay Mambaling nga among naabtan sa iyang panimay. Nagsaulog paunta siya sa birthday karong adlaw apan naglisod tungod sa mga paso nga naangkon. Naapektuhan ang katunga sa iyang naong dapit sa dughan ug bukton. Lunes sa kadlawon dihang gatan-aw og TV kalit siya nga gisabligan og pinabukalang tubig sa iyang bana dayon diretsyo lakaw. Sayo niini matud pa nabantayan sa iyang bana nga may ka-video call siya. Apan higala ra kuno kini niya. Nakakita to akong bana din naman dayo nakita siya nga nana siya nga insulto kuno kay niya nga ano kuno naki-video call ko ko diri man ipuyo sa una usap sa kayle mong mga anak ani kay sugoon man din nato sa una sugoon ni namo sa una diri og kanang palungag pahako tubig kayle mong anak ani. Di makatuo ang ginang sa gihimo sa iyang bana nga desidido niyang ikiha. Lunes sa hapon nagpatabang siya sa police station aron i-report ang insidente. Naaresto ang 43 anyos nga lalaki sa balay sa ginikanan. Ito ang termo siya sa grotong gikwaan og kanang tabon niya na din siya nako din og gaduko man ko kay nag-cellphone ko pagan siya. O dara mo gipakita ang piling siya iya di ko ayang pipil bagay ni dagan siya ditso. Akong ko ang bata kay ang bata diri man gahigda. Niko di ba bata di kay init kayo ni anar ko. Matod sa suspitsado, napuno siya sa gihimo sa iyang asawa. Wala kini magbasol sa gihimo. Insulto kay nako, isip respeto lang ba, isip bana ba. Utro mo isip yapon kuan. Ang ako kita gabalik kita na sad. Yatinison mo ari na po nako tanan. Mo nang gawas pud ana tapay mga daghan nga kuan pud nga mga isyu. Samtang tambag sa kapulisan sa problema sa magtiayon, makasugat man og mga problema, dili lang tayo ipaagi og kanang sa dahas ba o kanang ipamaagi ka nang kung mag-away man babaay na lang. Dili lang magdinapatay ba. gihikay na karon na lan ang kasong kalapasan sa Republic Act 9262 o Violence Against Women and Their Children nga ipasaka batok sa suspitsado. Lan? Nick, unang higayon ba ni nga ginagmalan sa bana ang iyang asawa? Ang nahitabo magod anilan kani silang duhala nagkabulag ni sila mga 10 years ago sila nga magtiayon, baguhay lang ni sila lan nga nagkabalik, kumbaga pipila lang kabuan na sila nga nagkabalik og nag-ipon sila lan. Mato sa asawa ni higayuna karon pa pud siya nakasinati nga mao gyud ni talagsaon ang pagdagmal kaniya, ang pagpasakit kaniya kini pinaagi sa pagsablig gyud og init nga tubig. Hinuon sa interview lan madugang laday nato kay giangkon sa bana nga niadto gyud ang higayuna lan murag kutsilyo gid kuno ang iyang puniton apan nagbag-o kuno yang hunahuna ang init nga tubig nilang iyang gisablig sa iyang asawa apan gibutyag niya wa siya pagmahay sa iyang gihimo niadto. So grabe kayong kasuko sa bana nga to siyang asawa. Unsa man doon nato'y basihan ang iyahang silos? Katong yun hinoong lalaki lan nga ka-video call atong iyang asawa lan, murag kuno tog higala nila, silingan ni nila nga murag nakapuyo man sab kuno ni kaniadto sa ilang balay nitong panahon sa COVID lan. Wala lang yun hinon makaila ang iyang bana kinsa katong maong lalaki. Apan ang mga bata, ang ilang mga anak familiar naman adtong maong tawhana kay matud pa o ganito'y ginasugo og ilang kasaligan kuno sa pipila ka mga trabahoon sa balay kaniadto. Pero mao lagi ito kay wa man siya kaila og tan-aw niya insulto para niya nga sila may gaipon karon, sila may ayon apan doon na kuno laing kaistorya og nawala ang atensyon sa iyang asawa ngadto kaniya. So bisan unsa siguro ka suko ka lagot sa usa ka tawo kinahanglan gyud nga binabaay lang no sakto tong ingon sa ato ang otoridad nga di mo sangkot ngadto sa dinapatay. Okay, daghang salamat Nico Sereno.